Hello mga higala, maayong gabi, maayong pagpanihapon atong tanan. O nagbabalik na sa inyong Atsi Irene. Nga manihapon ang inyong Atsi karon, ang sudan kani pansit. Ginoo kay kog pansit manggud. Nya tagsa na lang ta katilaw anig pansit. O nya dayon sa kay sa una ang lipay taong kay tag na pansit, lami ni jud kay na mura na gid taw na kumbira. Kumbira na gid na ba fiesta. Nya dayon ang pinaka-special. Ano pinaka-special na ako, ha? Nara. With suka. With suka nga ako, di makita, oy. Nara ay suka nga. Kaon sa appetizer. Nya, kanon osdong kayo. Suka. Ang suka, ah. O ang maha atong dessert karon is maha nga ubi maha. Special ko ani, special ni sa ako ang prinsesa. Yahan ng kuan, yahan ng recipe, ha? Sige, mga una ta. Meron hanap ng kanon, kinamot ka na ay bulad. Pancit bulad. Bulad gikan sa bantayan. Bantayan gid siya mahigala lamig kay pisko kasanan. Sumaas akong mga binuha. Ano kahibong na kamot din ni kabot. Nga kuan na de ano, sugod na ang misa sa simbahan karon. Dito ni gikan maning nagkadusingot ang taong ko kay pag abot na ko niluto. Niluto ano sa luto. Sumay ba kan? Buat dah deh tuh. Minsan gusto dihagbuwan. Kani nokos, kani nokos o boneless nga. Boneless nga danggit o naiputput. PM lang yan ako ninyo ang price. Kinsay gusto, barato na kayo.
So, direct din ang sa bantayan. Nikaon nga kuan ba way gamitay kutsara way hugason kamay ra kay hugason akong pansit gibutangan ako o kanon na may slice daan nga para gid siya sa pansit. Dili sa among doon. Ako siya sa gulan. Naapot tayo ka nun. Hulot. Biasa. Labay na to kan. Tanam gud nila ako ang form. Namin survey dire. Among kuan diri ba? Community. Na survey. Nagpataas mis ang monthly juice niya. Survey ko nila. Kinsay dili mo sugot, kinsay mo sugot. Pero di sila musugot ko sila mahingo. Mauna to. Ang survey ana kay pila ka bugang sakyanan. Unsay imong sakyanan kay nigsod. Nya naanay bayad. Nanan niya mi